Nasinati sabang kusog nga hangin ug ulan sa Surigao del Sur sukad kaganinang buntag nga epekto sa bagyong Kabayan. Saruntang dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana nga manukad sa Tandag City sa Surigao del Sur. Kent? Sara, tungod sa epekto sa Tropical Storm Kabayan, suspendido ang trabaho sa pipila ka mga pribado o pangpublikong opisina sa Surigao del Sur. Samtang pipila usab ka mga magbanay sa managlaing lugar sa Surigao del Sur ang gipamakwit tungod sa epekto sa bagyo. Kusog nga hangin inubanan sa ulan ang nasirati karon sa dakong bahin sa Mindanao tungod sa Tropical Storm Kabayan. Sa Inatuan, Surigao del Sur, dakong balod inubanan sa daw nagsayaw nga mga kahoy o kusog nga ulan ang nasinati sa pa lang sa buntag. Busa, nag-abiso na ang Surigao del Sur Provincial Office nga suspendido na ang trabaho sa pribado o pangpublikong opisina. Gani una pa nasinati ang epekto sa Tropical Storm Kabayan. Bibakwit na ang mga namuyo doon sa coastal area aron makalikay sa posible nga kadaot. Gani, para kang Dominador og Mary Jane, dakong kalbaryo para kanilang epekto sa bagyo. Ilabi pa nga wala pa sila nakabarog sa danyos o gahadlok nga dala sa nasinati nga linog. Ang gusto lang namo sir is matagaan may ganing mga supply sir like medicines kit, then water, especially water sir kay walay gyud among makuan sir na water. Kaingon nila na anapod mo abot na dakog linog. Tapos karon na anapod bagyo na di masabot lagi sir. Ingon pa nila unsa na ni hinatuan. Apan doon ay uban nga nagtinir na lang sa ilang balay o wala na may bakwit. Ang mananagat nga si Boyet, gipaniguro nga luwas sa kadaot ang iyang bangka. Bantayan po lagi namo ning kuan gini nga mong mga balay ba. Kay basin napoy maglungka pod. Gani luyo sa kadaot sa panahon. Nagsimbang gabi gihapon ang ubang churchgoers. Ay nga unta dili protektahan unta nga atong lungsod sa kalamidad. Unta ipahilayo sa Ginoo. Dili ta wadan og paglaom, mas dapat mo grow atong faith pagsalig sa Ginoo. Sa Lianga, Surigao del Sur, pipila ka kabalayan ang gibaha tungod sa kusog nga ulan. Bisan mga pananom nga daot usab tungod sa baha. Busa, kapin 200 ka magbanay sa Barangay Payasa ang gibakwit. Pagka 5 o'clock in the morning, kay nilinaw naman ang panahon, with the permission of the municipal executive, okay man sila og ang sa disaster, ako silang gialaw pagpauli, pero pagka 6:30 tibalik na po kadaot ang tempo mo nang namalik na po dire sa evacuation center. Ang amahan nga si Jeffrey, gipangkasya na lang sa iyang tricycle ang mga gamit nga pwede pa niya masalbar. Ikarga na mo sir kay dito sa mo perti naman ako ang baha gud mo. Kanya among mga gamit na mo na lang gidala diri ang among makaya namong madala pero ang uban namong mga gamit para sa mong balay. Nagkalisod usab ang 63 anyos nga si Lola Bernandinta, human misaka hangtod tuhod ang katasun sa tubig. Yung permanente lang, kalinog, kabagyo, baha. Dapat garugit na. Sara, sa karon nagpadayon gihapon ang kusog nga hangin inubanan sa kusog nga ulan. Busa pay mangro sa pag-asa sa publiko ilabi na sa mga nagpuyo duol sa mga low-lying areas nga mag-igmat gayud sa posibleng nga landslide o flash flood. Sara. Okay, daghang salamat ug amping sa budiha, Kent Abrigana.